May naman rin tanaman basta ang tanong na. Sa matagad nga buhi na hinay. Ay, ibutang na. Basta kawat ko unsa ni nay ha. Hingilak ko ko nay. Nay. Mo kawat. Basta siya ka din nay. Dari. Hi guys! Matang adlaw na siyang tanan. Ako na pod ni si Teraburst. Nakauli na jud Miss Alicia. Lima pod mi kaadlaw sa giglaag-laag. Mapaway sa pod ko kanag ko sa bed ko. Nagsagunso nag ang atake. Dato sila Ate Norlina giatake ko. Dato po sila Ate Janet sa tuwigon nila Ate Joshua giatake pod. Baw, war ko kasabot. Ang agang atake sa epilepsy kat si klase. Naisahay, mo ako sa nahuna. Diya, manglis pa dagang naong, murag lugi. Nja. Makalimot ko, mawa ko sa nahuna lagi. Gusto ang gibuhat na na. Pero di nang kumukirig. Maura na dyan masigira bagutbot. Di ka duha. Kanang mangurag agang lawas. Pero, makahinamdam ko. Dingan nga, mablangko agang nahuna ba? Maka, kuha pa ko, makabantay ra ko nga ng kurog ko. Diya karong adlaw ah, magtanam na ko sa buwak nga gi hatag ni Mama Migila Aying dito sa Dao. Aning itanam ning mga buwak ah, pero ag kaang laman way lami. Katurang plastic, polyethylene. Gahapon, nangita kog kaang dito sa tubigon. Wa man gad mga kaang nga mag puro ra man gagmay. Mao nang karon lamang gipili dako man padre. Mangita ra kog kaang nga sa tagbilaran. Kadaghay kaang didto nga labion. Kaning mga buwaka, di man ni pwede og ana ra nimo tanam sa kaang nga kuan, gagmay. Ana man sa dako. O asa ning panghugasan. Nakapangadyo kog buwak dito sa tubigon, dwarf moonlight. Hugasan din yung mga dahon sa buwak. Ang tanaw ay mga lapok-lapok sa itanong. Ang sa panghugasan. Pati pa ng ilang punuan, hugasan. Mama giingon ni kuan, Mama Migila. Aying. Hugasan sa din yung mga dahon, kinahanglan wa mga lapok-lapok mamilit. Itanam nimo. Pati pa ng isang kuan, ugat, hugasan pud. Tagsar ba mo hatag buwak nga ingani nga mahalon. Gaban, kuan jud. Ibalik ja. Kasi, Mama Migila aron sa kabuutan. Kay, iglan sa kong kitagaan, kani kuno nga aglumina. Kuan siya. Mahalon ni. Wa ko ingani, gangani kay lain man tong kulor. Pihing panto nga putik-puntik kani. Namin siya na. Na, nakita na gang sanggatoy. Ang ni. Na, tricolor. Dan ako ingani sa una, makakod to. Namatay man, kan sobra aras kalata. Kani ano din ang pingan, gadyo dan din ako maguhilak. Hilak kog kog mo. Matay ang buwak. A green emerald ni. Ang hugasag mga dahon pod. Uy, hapit na maudlot. Dali raman din yung mabuhi kay mako man. Hindi na napay mga ugat ba? Hindo na, wala yung mga lapok-lapok. Kani, Esteban kadiha. ano ba naghuhugas ka man diha sa imong buwak? Hugasan din na! Hugasan lagi ko rin sa mga mamigila. Ani, naabay ulit. Ano, kalimot ko usingan nani? Gabi-gabi. Eh, gabi-gabi. Lahi pa rin si Zakay, hindi, kadyo na ko og dahon. Buon sa pinganan, nakalimot lagi ko. Ay, putos nga, dako. Pwede ra na ihumol sa tubig. Kaya mabuhi naman si Zaha, ugat sa tubig. Maulig ka ng nai, milyonani. Milyonani. Mudak ko si Zaha, kinahala lagi si Zaha dakong kaang. Gikan pa na sa tubigon. Kuan ni kanang nay brown orchids. Ang ingani kay kuan may color violet ug puti, wa mo ko ingan. Human kog hugas. Magtadtad sa kog bunot kay ang isagol. Maadyo man batangan og bunot tong imong tiraram kay ag mga ugat. Dali mo kuno mo kapot daring bunot. tagtaran man sa barangay namang tundanan ng tagtad. Ano tagtaran? Ate, ate nga. Oh, halagang man. Hay ta ka dusundang. Di ka rin apa dito. Tudlo. Paghinay. Paghinay, ha? Balance man. Uy, atang. Ang sobra mo yun ay kaluoy. Nga na ra. Maram ko na ng kurso. Ato ni, busian ang buwak ha? Ako nang gusay-gusay ang battery. Or makabayad ka. Kabayad ka sa 1,000. Ate man na ni ang buwak be ha? Mula ka ako ha. Pulba, pag-ihitig ba? Hindi, Naman ako tagtad sa bunot. Dira. Nagawas wag ang mga sinot. Mga nag mga kung ano ni litson kinaon. Nga bad cholesterol. Ay, mama. Wala ta rin ipang ilo. Buwang. Bunot na ilo. Kay Sa unang panahon, mga karaan. Nay makuha dyan. Kita ba kung nanay tanom? Katong sa nga nagbunot lang yun. Para lang unahon nay, unahon din ka lang nay. May linani nay. Kung saan si nanay, dari mga ado, ado to ipanghatag. Okay. Mahal man mga buwak ka nay. Wa man ni sa ato. Kaya ate, mga puro na gato gabi-gabi. Ha, tandang ko asa butang. Butang. Ano magkakabutan nga na ni buwak? Puro ano lamas ka tri. Doktor to ang matang tandad sa tandad bin. Mao rin ni sila karang nay Royal Queen. Sa yung mga nga doon na ni. Sa mama Migila Aying. Nas dao. Nana ko'y mamas tagbilaran nay. Kaya gulo buwak na nga. Mata na mo dud lang ere na. Hala, hapit ang udlot. Ore ni ako tong may Royal Queen. Nami naman rin tanaman, basta ang tanong na. Ano taga bumubuhi na yun ay? Ay, butang na. Basta kawato ang tanin na ha? Hihila ka ko na Batangan bunot kay mukapot mo kuno na rin ugat. Dali ra mabuhi basta batangan og bunot. Ani para ganon. Buon. Handa-handa sila nga na din. Dagana. Dagana kay buhok na ina, lingaw ko sa ato kanay. Na din mga daga. Usa ra ka daga si Kuan, Jane Margaret. Nga mamods. Nagpatabang ko na tanam guys. Nagpaslangon ko. Dalawa. Tayo man tayo ka tayo. Minuto pag ali. Suwa. Sa katong pangta na eh. Sagad mo ko no. Ang sud mo di kayo. Ato kay sig buwak te ha. Ana lang mo. Na wait ngit, lain sin cellphone ha. Eh mo talikod ko wait ngit, yung utabang ko mulamdag na pud. Ano ba kasi sanay? Ano? Sila man kaduko-duko na ako rin ko anay. Iwas. Mo sa kanyang hatag ay undok daan. Buta lang guys ko anay mga bigila. Ay sa kong taga-agma ko. Tapos isa dako po do. Marami mo din tanan man. At pag man tiri ka bitanganan. Buwak. Tandog dito te. Balis bisan. Matandog lagi po kay. Wa man cellphone na. Kay blood. Ano naman? Ay, ito, binigta. Ito, mangira po kayo. Ito. Buwak man. Abi ko kasi sige kontrahan. Sinagulat majesty. Ha? Kuha na, Royal Queen na. Sige, nata ka naman mamigila. Pag ibutang day, puro tambak, malata. Mga nang sa gulang bunot. Kani, ibutang nga naman ni bunot, anang butang ag tambak kaduta. Mura ba ni Green Emerald? Mahalan na ba ni Guaca? Ariston! Lego na ko, Ariston! Ano ko no? Okay, mana? Sunod. May bunot. Last bunot na naman eh. Napaazo nagbuwak. Naghatag ni Mama Migila. Ah. Sige. Katong ka na, dapat na mao na green emerald. Nasunod, milyonali. Yakan ni Royal Queen og tricolor. Dahil lagi pang butang sa kilid. Kaya nung di matandog ba, dali pa maintan. Di pa man ni pwede paintan, kaya bago pang tinanom, lagi pang butang nga nagbunot og zuta. Na, bunot. Hindi na dalis. Buning di man paintan. Ila. Man painti. Uwang nanadaan, aron ko nung Mabasa ang bunot. Mabasa ang bunot. Tagsa pagkuhan. Basa. Ngay, ko lang magatiman na yay. Kari, wa man lagi ni udlo. Ngay, ikaw yung magatiman, Dani. Kaya mo ko ano, lami, lami, mas na mo ati magbuwak. Karon duha, grabe din duha ka maggo na. Ang may akaso tarawon. Ari duha ka buok nga. Ang dagko ah. Karon misaka ta diri.